tar. Ang saon na lang tar kung ulan o kwarta tar. Asa po ka mutago? Mutago po ka tar o magulan ng kwarta. Dili. Di ka mutago. Sinsilyo man ang mga tagak. Di ka mutago. Sinsilyo ang mga tagak ng kwarta. Mahagkol ka. Salod Japon ka, magsalod Japon no? Yung kagkwarta no? Ang kwarta. Musuko ra ba siya? Ang istoryahan. Mag-ulag kwarta mo, tago. Tago ko, dili kong pariyanin mo. Salod dito siya kay pala utang mo.